May paro na. Nakikakadunggan? Nakikakadunggan? Alas. Ay, gibalingin. Nung mo kang matruna day. Abas, uy. Ay. Alas mo yung ito. Alas mo yung mga ng bayan. Happy man. Ito malibas kami ng Robert Tunes. Mami J. Alas mo yung 27. Sa itong oras, siyempre Domingo, Pebrero 6. Ang primerong Domingo sa Pebrero sa bulan sa mga gugma. Ay! Charmos. Nakunaon na ako kung asa may mag-event ni Mami J karong February. Wala kalami da. Kung asa mga award mi live. Wala, bayan! Nindos mo na din, no? Mga award og live. Tama ko kay problema. Sa problema, duha mo ko kung gwapo ka? Ano lang, simple, no? Sige, tangan na to karong Pebrero nami ko ni Mami J. February. Takes note. February. Baka mga before Valentine or after Valentine. It depende. It depends. Kana ang plural. It depends, ha? Basta yung ana. Alas 28, siyempre rin po ng programa. Nagipaminahon sa tanan, mandato, mapobre, maniwa, matambok, masakiton, dili. Eskwela, estudyante nagtrabaho, inutil. Awards na. Bayot na. Ano man, ano? Mga tana kasi mo, hello? Kumusta naman? Samang ka, estudyante, nagtrabaho, inutil. Kasi pa sa inutil, kanang inutil ng kategori, ito na sa kategori ka na bitang mo pa way trabaho, mo kusog kay mukaon sa balay, Mo kusog mo reklamo, way sudan, anara sa sala, sigtanog TV. Makay pang yung pampunstag swertres. Kaya na pong nara sa balay, tapos sa tanog TV, kusog kay mo gamit og telepono, di pa kay relatives. Michael, bunda ka ng figurine. Tama pa yung pagtilo sa sunod. Tabang, no? Tamo, yun lang yung tato niya. Dili man may sa inyo. Manaway pa na. Muna lagi ni Ron. Anyways, highways and to all the hangs. Hello na kang Kapitana Gaga Brilleta. Papa! Ay, bongga kay kagabi ibayot, no? Sughay kay Queerworms ito sa Peta Arms kay Bidi sa Japonan Stunting Flock. Lak to, eh. Bisa nag-ulan in fairness. In Fairview. Nakuan nagyapon. Butin lang na sila covered court dito. Og sa dihang si Mami Jenny, balik pa ka 18 years old. 16 na nahapa yun. Mga dialogue, pa-cute-cute na yun. Pa-cute-cute na yun. Ang number. Masa mo number? Muna mga modus, Mami J modus operandi. So may mag-istorya, mga pil-apil sa mga istorya sa mga kabatanunan. Tapos kalit lang mga award, may nga kamo dapat nga na eskwela gyud mo, so ano yung gabang buhaton, ana dialogue. Tapos tata na mga nanay mga hapak-hapak na dayon, Tapos tata din kay ano yung number. Sa mga pila ka adlaw, matingala ko masugat rin ako sa Terry Hill. Sige, dito man gikan sa gate ni Mami J. Di ba ikaw matong nasa kuan? Napilog dance contest ay puna. Mauna na. Naigo na mo sa Mami J modus operandi. Sorry din, nabulabo na imong modus operandi. Abas, uy, abo. Dito ang Kapitana, dagan salamat kay Kapitan, ha? Nakuro, si humba sila dito, eh. Uy, in fairness namin, so kailang humba, day. Dapat yun ang ilang humba festival, day. Padakon yun na, day. Tao saan na rin, musamot nag-overtake atong kuan. Atong tiyan sa atong mga kuan. Overtake na, day. Overtake na, eh. Kailangan ko rin, kailangan ko yung boobs gamay. Nai-cleavage na? Nai-cleavage naman, day. Kapitan Gaga o yung mga constituents. In fairness, ha, sa tanan mga natuan ako mga barangay hall. Si Kapitan Gaga Brilleta akong nakita, basta naman wala pa ako kaadto, pero sa ako palang natuan. Siya ang barangay captain nga dili ngonday nga solo ra gyud siya ra mo ra gyud ni. Ayang kwarto. Ayang opisina. Shared by everyone. Shared by everybody.
Ay, ang bata palagi ko niya ding, di siya gusto nga kanang iharang kwarto kay nga di niya makita niya mga tao nang trabaho ba. Correct, lakto. Wasa kay balong asilduan sa mga tao kay rabang ipagsuldo ra ba na kwartas katauhan ko No, no. lagi lakto. Sato pag ginan Ako rin pa kapitana, ano mga ang imong dili man ingon nga ang imong dapat opisina nimo kay kasi kung nakita sa mga barangay captain kanang ang sa kapitan ra gyud sirado kanang ikaw ra gyud hindi naman na pwede kaya ka naman lugar nga mag-isa-isa ko dabi din ako makita kong mga katawang way mga trabaho diha da Kapitan Gaga dagang salamat kay kapitan ha ang problema namin na siya kasi musunod siya yung mga yapak diha Ay. muna na yung problema ron maunsa na lang ipunan kung wala si Gaga. Up next na barangay para sa kapistahan natong sulungan. Makavilin. Sa Makabalan. Ayan. Hello po sa lahat ng mga taga Makabalan. So hopefully Nindot sa naila diha kay sakay-sakay day. Correct. Trip na nako sakay-sakay. Muna ka na ni Mami G sakay-sakay. Ana sakyan jud ko ha. Awan hili sa mo sakay jud ko day. Sunod na pa ang gulat ang nga festival Lubi-Lubi Festival. Grabe ka na na Lubi-Lubi Festival. Pero na sakay-sakay na sa day. Magulat na ito na Tuwad-Tuwad Festival. Uy, happy na ba yung April? Sino sa April? Panahon sa panglansang. Hello sa tanan mga taga PPA. Diyan sa may kuan sa Pantalan. Ang among marketing nagkuha lag duha ka sako nga basketball bola. Gipadalang barko din gipadala. Karon. Sa diha. Siyempre first timer po ang among marketing no. I-share lang namon ni mga kapamilya no. Kaya siyempre ang among marketing by the book kung unsay mga proseso sa pagkuha sa mga butang nga gipadala. Di abig over the counter. So dili di ay kay bali duha ka sako man nga basketball para sa among liga nga nay logo ABS. So dito sa warehouse. O sa duha ka sako ha. Sa warehouse ato dito sa window Chuvanes. Ato ani nga window, ma'am, ato na po ka sa window Chuvanes. Ato na po dito. Ma'am, nakay na bayran, nakay ma'am ato umano ni ma'am. Ato ka sa window Chuvanes. Window na Sam. So, ano na pa ng marketing? So, muna ni siya, ma'am. Chanes. Ma'am, humana. Ato na po ka balik sa window Chuvanes. Window Chuvanes na sa, mana. Bibo kini PPA. Okay. Taklaro kayo nga first timer ang atong marketing. Kaya po kabalog yun sa mga proseso. Sa dihang. Ay, di man ni maudri nga window. Dito dahil sa pikas nga window Chuvanes. Dito na po, bain na po. Chanes. Ay, ma'am, okay na ni ma'am. Ay, mato na. Ma'am, ato dito dia sa window Chuvanes. Window na sa. Okay. So final lagi ni siya. Gawas na sa gate. Okay na ma'am. Di na pala isa. Okay na ma'am. Balik ka sa warehouse. Balik sa warehouse. Nana sa warehouse. Pag managini, ma'am, nay mo para sa imo deskanto. Ipakita po ni nga papili. I-check. O sa rin paggawas, yun mo sa na sa din. Atanggirin mo para. Yatag na sa. Kato, duwa lang kasako. Pila ka window. Imagine na ni muna kung nakaikwao na sangkatirbang o saka container ban. Huwag mapakamuman. Saud to. Mao na nga, kuan. Siguro ko lang window. Ma'am, kung nagdali gyud ka, ma'am. Pagdalag window ni mo. Oy, mga taga-PPA! Pandamay! Alam mo, siguro mga proseso kay daghan ko mo nang uban, musugod na lang pixar. Ma'am, daghan kay kagyan nga window. Bayaran di kay. Pero ma'am, ako na lay bahala na ma'am B. Ako na bahala. Diretso ra sa nga window, kuha na. Mo nang mga proseso aning diri sa gobyerno. Mo nang naay mga pixar. Kay mo ato sa window Chuvanes. Paguman ibalin sa window Chuvanes. Tapos ato na po sa window Chuvanes. Tamingon di man ni mao dito sa window Chuvanes. Nakay mabayaran diri Chuvanes. Okay. Ato na po ka sa window Chuvanes. May pag mag-picture na lang ka kay duwara ka window. Ang butanganan nga first window o ang exit window. Muna naka-advantage sa picture. Dito ka sa receiving window ra o sa releasing window. Hala! Nangatawa na lang sila ang marketing. So, nag-imagine tayo, duwara man kasako.
Muna nag-imagine tala usada lang din yung mga Lagi, uban no? din nga Tag sa kaban, tag sa tulog kaban. Window Chuvanes. Muna ako nagplano ko muna magkikuha dito madala ko window na ako eh. Para ko sure na. Window Chuvanes. Word of the day. Hello sa yung tanan diha. Muta na yung number 1 sa lubaro na to, no? Lagi ka na ma-red tape ba, no? Ano daghan ka? Ako po ka naman nga na baka na magproseso kag mga business permit. May nga na iusa na lang gid ay kanang gamoy na lang Ano ba. ba gibuhat sa city Makuha hall? kag LTO mga lisensya, mga uban dalion na lang di. Lagi, no? Mo nang nay one time sa DFA ba yan nga na naglasong. Ipabalik-balik. Tapag humapag ipeke man din ni. Ginoo ko bayuta ka. Dugay ka na Saka balik-balik haya pa ni bawa nga Kiki, peke. bayad. No say makaingon sa pwede maglasong sa kapil. Ay! Alam mo, ganun lang tana dapat ang da. Kung may problema po kayo, sa 2366 po kayo mag-text, MOR space, CAG space, yung mga problema. Isa nyo po sa 2366. Tama na ng window Chuvanes, ha? Kaya pag umanin nyo kuhan sa window Chuvanes, ibalin din dito sa Picas window Chuvanes. Last na ginis sa ma'am, okay, balik ka sa window Chuvanes. Pag exit na, balik mo sa warehouse. What's happening to our country today? John Lloyd, pakitubag sa atong telepono. Masang John Lloyd. Ang motobag sa inyong telepono, mamilya, si John Lloyd Cruz. Yan yung naong basta si John Lloyd Cruz makakaonog tiles. 858-7911 o 858-7910 kung nato yung mga problema sa gugma. Siyempre, February karon bayutak ka. Excuse me. Kaya akong ubo, bro. 2 weeks na rin nagstay sa akong baga. Uy! Ako na sa pangayon nagrinta. Sige, tag-ubo. February na, siyempre, palihog lang sa mga lovers. Ay, sa taon mo pagbulag, mga palangganggang. Ugma na. Paguman sa liwas. Di po ba lalim? Sakit po ba ya? Di lalimbangan lang mag-celebrate tag Valentine's Day tapos heartbroken ta. Di ta magpunti yung gusto hindi mag-celebrate ang mo nang ingana na tirada di ba ha? Anyway, alas 9:39 sa atong oras. 858-7911 o 858-7910. Hello sa tanan mga taga MUST. Nako, panawagan tanan mga graduate sa EMSA, sa MOT, sa MOTS, sa Dumariano, sa MUST, Sa MPSC. sa Dili ang mga taga Dumariano lang. Tadon Marian. Oh, na sila grand reunion. Hala! Karong pizza 12. Dako kini sa nga reunion. Wala pag got talent na lang sa Saturday. Sa mga alumni yan. O gusto diya si Kapitana, Gaga Brilleta. Uy, masaya ko siya, Day. Bantay ka lang kaya kalubay mag-host. Kuraw ng show. Kulbaan na rin siya. Tanan mga nag-graduate sa Dumariano. Magkita-kita dito tanan, ha? Sa pizza 12, na ako dito ako yung mag-host. Kaya alumni ako dito. Wala, Day. Nag-graduate ka, Day? Ay, siyempre. Ow. Akong mama ni-graduate na Guam, valedictorian sa high school. Ang igsoon? Akong igsoon. Wala. Ako na, kick out. Ano yung bod? Yun namang showbiz, di apin makal. Nakastar man na sa itong telepono. 858-7911, 858-7910, line 1, may gabi eh. Ay, nag-abay sa generator. Alo? Nag-abay sa generator na di pwede. Line 2, may gabi eh. Alo? Lo? Pwede madunggan yun. Lo? 858-7911, 858-7910. Na ako'y nag-cons ako sa Facebook. Unsa man. Nag-message ako sa Facebook. Ang Na? problema daw niya kasi, di naman sila minyo. Dayon. Live-in. Okay. Ang problema, every time nag-away sila siyang bana, gaing nang perminti sa bana nga, ayaw si Kondi ha? Si Bino niya, kamulobi ka nga, nag-uban na lang tatagon aning bata.
Hala. So wala na love. Paano naman ako wala love? Ang hirap naman yun, parang nagsasama na lang kayo dahil sa dahil sa bata. Ano kung dako lang bata or something na wanay labing true lily? Ay pag-antos langging. Sasabi ko sa kanya, langging ay pag-antos. Makita ka ba yun? Pahit mo na yan ang sitwasyon sa laday. Ano bitaw nalay mag-hold on to kundi kay, for example, di anak, pasalamat ka kay ang akong amahan, kumpare sa imong amahan. Ano na yan, why? So, wala problema. Kung yan naman kay dialogue, goodbye, uy. Iuli na ko, But sometimes, ano man sometimes ang babae man good. Because ang... Ako na huna, awa na siya. Siyempre, feeling niya, wala siya madagana. Kaya nabungkag na balay-balay sa auto. Feeling niya, wala siya you know. Basta, ganun lang. Hello, line to, may gabi eh. Hello. Ay, gang. Kisan eh. Marmar. Si? Marmar. Marmar. Kala edad ni mo Marmar, burag kinder 1 mamakaday. Ay, Diyos. Ha? July 17 pa man ko. 17. Saan mo ka mag-18 lang ka? Kanang mang sa... Karon next... Ay, karon na year. Okay. Di pala bikiat ha? Bata para ba? Di pala bikiat, bata para ba ka? Lagi. O sa'yo problema ni mo langging? Ha? O sa'yo problema? Kuan mong good. Kanang... Ganang good ning... Kanang... Saman, go. O sa'yo problema? Kanang... Why... Anong silaw sa manyan kato uyab da? Basin po siguro ka nagagbay-agbay kag laing ikali. Sa wala, oy. Nag-lips to lips. Ha, siluso siya. Nakita lang kanina nakikalip-sulip lang. Magsilos din siya. How dare him? Magsilos na rin siya. Lalaki kahalok, no? Wala man. Ang sa ingon, nga nagisilusan ka niya? Kanang good. Basta dili mag-text or diretso. Duda siya. Day, ang kusog magduda maoy. Binuhatan! Ay! Mo na. I'm sure daghan siya ka-text mate. Dili po doy. Mo na. Mo na, kay ikaw po mo. Ayaw reklamo, kay ikaw magani mo. Ganun talaga. Why problema? Kung magselos siya, di mo na tinuod, di wala, kiber. Paano nagselos ka na basta dili tinuod? Wala mo siya sa salig sa ako, ano? Siguro. Nasa salig. Okay ra. Okay ra. Wala may problema. Pag mo yun sa kan, basta na kailangan ka ba diyan, no? Dili ka guilty. Na okay ra. Bahala. Wala daw. Bahala ka diyan. Magselos ka, bahala ka diyan. Imong ka lang ang mo. Saka. Guwapa di ka di ay, kaya ang silosan. Ay, dili man. Inas siya imong uyab nga ayos silos diya murag kagwapa si imong uyab. Dugay. Ano man na something nga naman. Akong half brother naman. Silos murag kagwapos uyab. Tama. Ano nimo? Ano nimo uyab nimo? Silos ka murag kagwapa nimo uyab. Oy, ang kasilosan, basta mag-over ng selos, meaning ana, binuhatan. Correct. Tako ikaw sad, kung wala sa kay sala gyud, wala honest to goodness sa kaway sala, dili ka ngay mag-goal, basta kay honest, dili man tinuod, not true. Okay. Okay? Hello, line 1 may gabi. Hello. Ala, seryoso. Kisa ne? Si Dodong Gorgol. Dodong Gorgol. Good. Ha? Good. Masulti niya apelido niya. Kailan ni mo? 29 na. 29. Wala ka edad, my God. Tama. O sa problema ni mo? Akong problema mao ni. Nakoy uyab dugay nami. Pila ka years? Abot ng mga almost 5 years. Okay. Tapos ang problema ani kay abot og mga 5 years na hapit. Nabalaan ako nga nasay kuan liwat na bitaw. Sa liwat nga buwang
Charing. Mahimo na sa nimo. Sugo na sa dani. Dili, no. Sa kasi nga buang. What I mean is, murag inheritance nila ba nga, kuan bitaw ng, dili, kung Gang. gusto ba? Nanay mo, ikaw, be, mupadayon ka, dili. Muna akong gipangutana lagi No, nga. you have to decide for yourself. Kay bisan pag sa kami new on, pwede man na may mong grounds for separation pod. Oo, May gan. mahadlok ka. Nga Muna akong maliwatan problema, niya. Oh, dili na problema. Kung mahadlok man gani ka nagduha-duha ka and kanay mo pagduha-duha ma-carry over man ko na mag-menu mo na mas laban na maduha-duha ka mga mahadlok ka mga anak. So before na ma-happen, ayun na padayon oy. Sa taman. Correct. Lakto ba sila si Rota Strain? Pero kuan man noon, murag, layo na ba? Pero nabalak ako kay Basin. Gang, kung depende kay kung lahi schizophrenia gina gang, mopasa ra ba gina dyan? Mo lagi. Oh, basta nga mga psychosis, mga psychotic tendencies ba yet. Correct. I really love the girl so much, pero naiba mo ba? Super ba sa yung panaguban ni Ataki ba? Nabakay nabantayan nga nakita ni mong diferensya niya? Sa 5 years ninyo? Wala man noon, pero murag masurvive na mo ba? Naagyod. So diyan na ma-measure ang kabaga sa imong love. O kalalo. Yes, nagayuban diya nga ang ilang mga uyab gwapa sa una, tapos na disgrasya, nangapungkol. Napagyapon sila para anang mga bayhana kay willing magyapon sila nga I love. oh, tungod sa love, willing nila nga mo bahala mo assist ko perminti nga forever ni siya mag-wheelchair, nagapon para niya. So ikaw na nani mo karon. Ikaw mag-decide gid. So para sa imo ha, till death, till buang do us part. lain lagi ka di. Lain ang term no. Till I ang mean siya ba? na lang dil. Till ang siya do us part. For example, mataki gina, di ba? Wata ka balo. Sa day. Pero ang sabi the best ani buhaton bulagan lugar na ako siya nga. Di pa ikaw lagi. Ikaw man, pautanay mo ko galingon. Saman, kaya ba ka na ako ni? Kung ma-accept ba na ako nga, for example, naminyo mi. Tawag nga na, mataki siya nga, nasa ingana yun, ito nga na si It might kaliwa. pwede kay dili siya ang inyong anak. O yung pwede siya nga, mariso. Kung na kay kahadlok anak, nga di ka gusto nga may anak yun. Muna akong kadlukan lagi. Mo lagi, kung ikaw mismo mahadlok yun ka, di ka ganang nga may anak, ayaw na lang, bulan na lang. Kung ka na rin mong rason. Bitaw. Kasi bisag masakyan ng baka later manggod. Correct. Ano man di, love man ako siya. Pero mo lagi, hindi man tayo makasulti lagi nga. Ay, pasensya na kung sa mong term ha, sa mong angsya. Angsya. Sa may lain term na. Ring my bell. Ring my bell. RMB. RMB na siya katukar. Anyway. Tingani na lang. Sa ako apod saya, kung i-choose niya nga magpadayon siya sa girl kay love niya and maulaw siya nga niya padayonon gyud niya. Siguro sila na mismo istoryahan ug mag-take sila steps nga ilang anak kung nanay telltale signs nga muraging anak padulong, sila na yung mag-take og steps nga dili magyud ma-ring my bell. Di ba? Sakto karang ipaadto sa psychiatrist or something o na therapy ba ka or whatever. Basta kay may gani kay nakaibaw ka kasawa ka kaibaw one day lang di ay tulo na imong anak kaya pa mo hibawan nga na ring my bill gyud ang duha pa buong babayuta. At least siya prepared kay nahibawan na niya daan. Yeah, sabagay tama din. Pero ang ako ba, nabuto sila 5 years, nakahaya pa siya karon mag-decide. Lagi, no? Mag something else po, no? Baka ako lang nangitam sa migrasyon niya. Correct nga, there's something else. Kasi kung nagsugod pa mo, nag-abot pa mo mga a year, pwede pa na ako masabtan kung may kang hadlo ka. Okay, wala kasi. You've been together for 5 years? Siyempre lagi na mga bisita sa mga families. Oo. Hanggang sa mga ibaw eh. Lima tuig na, haya pala ka, mangita ka grasonan. Anyway, naman siya right. Anyway, kung unlock yun siya, kung scared siya, scared. Alalarga, Tumbalata, Bomvilla. Hello, may gabi eh. Line to. Hello? Yeah, kisa na eh. Jeffrey. Jeffrey, pila edad mo? 28. Aha? 28. 28. O sa problema sa 28? Nakoy kuan ba? Nakoy friend ako ni siya. Friend. Basta friend yun, ha? Oh, yan. Sunod, murag na-develop ko niya ba? Na-develop! Na-develop. Ano may mayo buhaton nga? Panguyab Doon na ba yung Valentine's Day? May mayong buhaton na. So ang color na to, bugnaw simod. Ay. So bugnaw simod ka, BS.
BS. May ragporma, way agi. Langga panguyab. Ay nga na, ay na siya. So, ikaw nga tipo nga laki, BS ka. Bugnog simod ka. Adili, oy. Oh, Ano ka ng uyab? ano ka manguyab? Di, kay, parang kwa manggod, parang, kanang kon siya ba, kanang, naman gay siya, kuanggod naman siya, uyab good. Ay, Bye! Gang. Ano mamili maging lugar mo anang na mga uyab? ito magin mo sa naiuyab. Ulbogin yung kaspana. Ano ka tako diri? Dito magud ko. Dito mo ko na in love good. Eh, wala kayo mabuha. Well, pwede. uyab? Alam mo, Mas mo ganun na uyab kay uksog tong kaniya. Maka tuog yung ka nga. so lang ka. Ako Sige, gayang nagustuhan. ibutan na to. Ipulihan ko siyang uyab. So, ibutan ni mo, pamati ni mo yun nga si John Lloyd Cruz ka. Go! Nga kaya ni mo malangka, then go. Wala problema. Siguro baka rin naman huyang sila. Correct. Sa ilang relasyon. Baka Correct. dugay ra po siya dili happy sa iyang kuan. Oh. Sa iyang uyab. So, okay ra. Why not? Why not coconut? So, larga. Padayon mo pagpanguyab. Kung kaya ni mo malangkat. Kung dili na. Kung dili, di pikat. Panguyabi kang sulay. Pwede mo great. No, na yun. Ay! 858-7911 858-7910 sa atong linya. Salamat din ko sa akong AirPods nga naghatod sa akong duha ka bugoy. Ay, naakaron? Si Eugene Esparcia Sr. ang pinakabagong presidente sa Birds Cage Society. Ay! Muna silang organization nga gaalagag mga langgam. Damo na. Ano lang. 858-7911 858-7910 line to, may gabi eh. Hello, may gabi. Kisa ni eh? Si Juan Giancarlo. Giancarlo. Nagangalan. Pilay dad? Juan, Tita Bonita, 23. Saan mo na yung telepono bro mag nag-abay aircon? Tita Karot-Karot. Siya gamit ni mo, landline. Walang line. Mumura mag nakiabay sa refrigerator. Wala na ako ilalong sa piano. O sa problema? Problema na ko, Tita Bern, sa ako magaling barkada manggod. Sorry. Kang dili pwede. Dili pwede. Sa amo nga relasyon, sa amo nga bitaw mga barkada, kaya kaluoy manggod ko. Kano man? Kay actually, pag kuhan manggod, murag, nakakuhan ko ba nga, pag magtapok, murag, pag wala siya, siya na lang ang galibakon. Kaya about lagi sa sitwasyon karon. Mo nang problema pug ko kung unsaon ako para makatabang sa iya. Ano yung barkada lugar? Kuan magud siya, Mami Jane, kanang pag once bitaw nga makainom bitaw, manang mahubog na kay siya ba. Yung kay gagawa ng gapang gakos na siya, gapang kiss na siya sa aping. Babae, lalaki. Lalaki. Yung kay, Tagapanghalog sa lalaki pon. sige siya gapang gakos sa mo. Ang problema kay kaka-enjoy mo. Dili mo. Di ang ako manggod kay murag kaloy ko siya rin ako kay mataha man pug ko pag normal na mataha pug ko gigon siya ko bay ngano kay pag istoryahan mo siya nga grabe nga bata bay pag mag-inom sa abay lain ka sa bay. Alam mo, kung true mo nga barkada, pwede nyo, masturyan mo sila straight. Correct. Kung dili mo barkada yung nga tunay, char lang mo, mo na din mo masturyan ng diretso. Pero unsa kung Gusto man ka mo makatabangan siya. Makataba mong barkada, sultihan ninyo siya. Sultihan mo Kung sa sila dili sila hubog. Oh, nga ni. Kay Brad, nakanagot ni mo, Brad. Mo kiss mo nga mahubog ka, Brad. Ang problema mo, aping. Dapat, Brad, lips. Isa pa anak, kabalo man dahil mo nga baluoy mo sa iya may anak sa mahubog. Ngano magninuman mo uban sa iya? Muna kita, ganahan mo sa tag-inom. Sige, ako masagod Mami Janice. Kana bitong pag once kung basin lain pag bitaw yung makasabay bitaw basin Dili lagi. Before na mahitabo, di inyo sang storyahan para dili na mahitabo sa uban. Yes. Pero I think, kali nga barkada, nani siya mga wa mo gawas nga mga intensyon. lagi pero Mami Jane mga tana ko Mami Jane ba kung istoryahan manggaling na mo siya unsay first step na mo para i-open na mo Start, straight. Diretso, Tell kung it barkada, straight. yun mo, diretso part. Bay, Part, nga ni bay ba? Doy. Ang problema bito ninyo, bay, kanang problema bay kung mag-inom ka, bay, maghubog ka ba, mag-usgakos ka, bay. Ganun lang kasimple. Manguot man ka ba? Gulaw ka kay pandamay kay Brad ba? namoy ka sa Mami Jane nga mo siyang istorya na nandin ko lain na kayo mo mahubog ba kay sige magpangga ko sige panghikaw problema ni ang iya bitaw pong tubag bitaw mingon lang siya hubog raman siguro ko that time bay Oh, yun, first offense yun. Pag otro, wag gyapon mo ganahe, otro na sad siya. Storya. Soryahe, di ka po fine mausab. na. So, ino ninyo na, Bart, yun ka pwede mo sabay sa mua.
Pag na magtagay, bay, di mo tagay sa imo, oy, mahubog ka, mugastos mo kami, di mo ganahan. Ana. Ganon ka simple. Nay kasana Mami Jane ba nga kay naulo bitaw ka. Dili, Mami J, dili Mami Jane. Lain na, sa Mami Jane? Naulo kay mi ba kay katutang Oy, stoy! Paminaw sa, dili Mami Jane, Mami J. J. Okay. Mami Jane dito burn kay namoy ti kasa nga naulo bitaw kami nga nasabay na mo siya diya sa may isla bit asa ko bitaw sa isla bitaw diri dapit sa Merorama. Dagan kay tao ba din kami ra gud naulo na mi kami lang bitaw gitan-aw sa tanan. Kay? Kay mo lagi yung ginabuhat lagi din kay makaingon. Oh, lagi wala na mo yan. Mo na lagi, humana, Storyahan mo siya straight. Mo lagi na, kibalik ka na imong gisulti ka, mo na lagi na ang epekto. So amo lang siyang Sultihan diretso, kung barkada mong tunay diretso part, di mi ganahan part. Pag nag-drinking session na po mo, kabalo na mong ang ana sa, wag nyo, bay, di ka na mo pa nun part, kay lain na ba ka mahubog part. O kung di ka mapungan, di ta mag-inom diri bay. Kung kamo po, concert po mo bay, di ta mag-inom bay, kay kanira ba itong amigo diri, mahubog ni ana. sandalot. Dito ta boarding house bay, kay wala mong landlady. Kala siya ipainom siya ni Mami J. Kasi Wala Mami ko, J, Rick. okay, winning kayo. Bahala. Masuk ko kulay hikapon. Anak lang, ha? Tita Bird, pwede ko mangutana? About sa istoryahi Ano man, ang padaday ka? di magpadapaw ta. Go! Padada yun. Sa Facebook, mas maayo para makita Storyahin ang joke. Okay. Ang imong problema bitaw, istoryahin. Ay, bayuta. Mangga ko. Kaya amin mo, ka naman yung anak. Dami, ay pagkana part. Lips part. Kasulay na ka na ding. Barkada nga yung anak nga laki. Pahikap-hikap. Oo, kabanta rin kay una mo ko matulog. Ay, baka abrin mo zipper. Tingala pa kami na ko rin. Asan ang mga barkada? Tingala ko, dengan kayo mga cream cell. Ay! Ayot. Ay, kung i-remind ay. Ay! Ay! Bayan! Mangika. Maybe. Wapas ako nag-imagine ko, wapas ako nakainom. O something like that. Di ba ilan na yun? Makapakapak na tayo. Sikit pa Pag sa... tingala ka, kaya kung mangiin mong kaubang, uban gid siya. Ano mo to siya? Blind na lang ta. Hay. Mga mo na, mga bayot, mga to sa ko na. Ano mo na? Sumangil at tanaw sa kuan, mga program sa plaza. Abas! Kurang kamo din, nasa likod. Ano. Ay! Tingala ka, ang lalaki, nikirig lang ka. Panahon to sa mga kuan sa Kastila pa to. Dili bayot. Uy, bago lang yung bombing sa Japanese. Bayuta. Sorry, line to, may gabi eh. Ay, line 1. Hello? Hello, kisa ni? Boboy Show? Boboy Show? 858-7911, Sige sa 858-7910. to, uy. Nagrally. Si Cookie to de. Dala. Talagay. Hello, kada kang boy tipak, nag-overtime og t-shirt printing. Good evening, sir. Ano na yun mo tong sir? Ay, madam, sad may baya, sab. Just want to hear your idea sa prab ko. Taga-Luzon po ako, assigned dito sa LDS. Lanao del Sur yan, ano? Oh, May anak na po ako, pero I have a girlfriend sa Manila at sa Dubai. Ha? daghan ba, uy? Wapo ka. I love both of them. Uy! Yung ina ng anak ko, mahal na mahal ako. Pero hindi ko siguradong mahal ko siya. Kasi lang ka lang mo, change flavor ka lang. Palagi kaming nag-aaway. Asu! Ay! My Manila girlfriend was my college best friend and really want her to be my future wife. Kasi mas lami pa ni, mas sexy pa siguro ni siya. Correct. She already knows in my naanakan na ako and napatawad niya ako at admitan niya, ang hirap, di ko alam po anong gagawin ko, sino pong pipiliin ko. Yours truly, very problematic, Nick. Salamat po. Ito sa isa huot. Kung asa hanguot. Ay!
Kanina may animag yun, dako yun ang effect sa ang sex. Bitaw. Kasi mas dali maduulan, kung kasi dali ma-text. Kasi mas dali convenience store. Lato ba sila eh? Alam mo, i-share ko sa inyo ito, may blind item ako. May lokal na to car na ano, hindi lang ako magsaba. Blind item. Yes. Ang problema niya, ang vocalist, meron siyang girlfriend. Tisoy naman ang vocalist in fairness. Okay. Abot lang ha, hindi sa kubayot. Sa awards night naman, ang vocalist itsuraan naman. Meron siyang girlfriend dito sa Cagayan de Oro. Okay. Pero si girlfriend niya sa Cagayan de Oro, meron naman siyang boyfriend. Unsa? Takaron, ang kaning friend na ko nga babae, nanguntahan na sa nako, ang ano daw, ingana man daw ang lalaki, nga itsuraan man daw siya. Nganon dito magido sa ring babae, nga taken na. So, simple na kayo kong tubag. Ang mga lalaki manggod, though, for example, daghang kayo sila, kung tinudog nila, daghang sila pwede may munchik, sabi na taga-banda, di ba? Correct. Pero, ngano magkasul-hasol pa man sila panguyab o mga babae, nga namin usa ka babae nga konteksan lang nimo, taod-taod na nadayon sa portahan. Do mo yung kag mas sexy to siya, bisa ka ni isang bayhana, nanay anak, or naangkan na say boyfriend, pero anong diri mga sa mudikit? It's because simply, ana ng tubag. Convenience. Kaya paabot niya diri sa Cagayan de Oro, so siya ang Cagayan de Oro chapter. So paabot niya din, pag text niya nga, siyempre, umanogig, tipsy-tipsy. Tapos siyempre, mga nana sa mga alas 11 or launa, alas 2 baka ha. Lamin na igako. Kaya sabay, kung na yung mga normal na mga girls nilang kaila, textan, siyempre na sa mga balay. Puro lang palami, yes, I like you too. Pero, When wala physical tabo. thing. Correct. Tapos so, man ako nyo, mulargan ako ugma, way agi. Dapat na adjud. Asa gitong pagkitaw na sa phone book, ang mga priority, yung kitsa to yung mga mas dali mo reply, nga dali nga mo abot. Na mga listing ana. Di siyempre, number 1 tong naangkan na nga, pwede di siya nga, ay trabaho something sa na. Di pagti, mingaw lagi namin dito karon sa sige, after 5 minutes na ako niya. Dito nga. Ano ko naman yung virgin, sexy. Nga di mo ato. Nga dili mo ato, kaya nasa balay. Sa release na ni Day. Di ba? Katong sumura akong gingon sa akong friend nga babae nga, katandem na ako. Sorry. Sa release na Day. Dili mo lami ang mangga kung way uyap. Kasi kanang mga tipo magud naming ana, di ba? Ganun di ba? Mas dali magud ka pag text niya nanadayin ka. At your service. Pero santa ito lang masakit. Babae ka, performance kay ka, Lami anytime na lami kay ka, performance kay ka, nakay ka perminti sa iya. At the end of the day, kaning mga lalaki mangita gyapon natong mga virgin nga nasa balay nga the typical nga manangi kasab-an sa mamagpapa kung wala gyapon ay pangitaon. Kamo buthanan ramos galagot. Ay! Yuta. di ba? That's why kung gusto niyo ma-appreciate ang swerte niyo pag ang mga girlfriend niyo may ana nga mga tipo ba nga yun pala yung tipo ba nga dili bitaw basta-basta palaago. Correct. Mga ana ba? Ang swerte niyo ba? Ang swerte niyo talaga ba? Grabe talaga ba? Grabe ba talaga ba? No? Grabe talaga ba? Ang swerte niyo talaga ba? Mga girlfriend niyo na maayos naman ang pag-eskwela. Di pag hilig kayo magkuan, barkada, nara sa kuan, sila kuan basa-basa sa libro, library. Sige Pag text ni mo na din siya. Hey. Gadalag humba. Dadungan din mo magkuan, talas mo magkita. Ako magkita mo, di kayo mo gadali. So, na-extend mo gamay pila ka oras. Alay na mapahingnan dyan. Tapos pag umanin nyo og kuan, palami, napamoy mga dialogue, makinataw, ay pa magiti-giti. Dahil ko, ikaw, Ano ba, ayaw po. Gano'n. Ang sarap ng buhay pag ganyan. Di ba katong uban, no? Nauban din, sila pa display, mag-uyap-uyap. Pag nasa school, dito sa bangko, sweet-sweet, pa PDA yun. Tapapikas din sa pikas. PDA po din dito lai. May nadagan na plural. May pataw ba nilo? Hilom-hilom ra na.
Pero, kuhan di ay. Hello, line 2, may gabi eh. Hello, line 1. Hello? Ay, kisa ni? Ay, nakaubo. Uso ni rin ang sakit. Kinaya na kay matakdan mi Jay. Kisa ni? Hello? O, kisa ni? Hello? O, padaghanay taghiloan nyo. O, kisa man eh. Tugas sa mga landay, oy. Hello? Si Marlene. Marlene. Sige, Marlene. Pilaidan, uy. Ha? Hello? Ang manawag din ka ng problematic. Dili ka ng mga happy. Mga malipayon. Dili malipayon. Uy, Ginoo. 858-7911 o 858-7910. Down ng doha. Ang pikas po. Okay. Muna itong linya. Ang dami naman nagtitext sa atin. Teka muna ha. Ay. Relax na mo mga texter ha. Mami J. Tita Bernita. Saan ate muna. Kalagot pala yun sa uyab-uyang gitext. Uy. Teka. Tita Bern, Mami J, I'm a boy. Okay. Gusto na ako may bawaan nga why I am still hurt bisag bulag na mi. Nang malaman ko na upat mi kabuok, Uy. gidungan sa ex-girlfriend. Uy. May bawaan ako ni bago pa jud o wala mi gibulag dili jud na ako may bawaan. Uy. Nga upat di ay mi kabuok didungan. Paki-award daw nako para makamata ako Award. kung aning akong pakatanga pandamay mo eh. Award. Makabuang mo pangitag signal ninyo Dris Orquita. Hello, that's na mga taga Roqueta City. Medyo hina. Ay, naku, anto karon ga-workout pag-apon ko sa among streaming. Kung lamang galing mo sponsor nga kinsa magaling nga mga linya da sa internet, palihog lang pakipasa sa iyong proposal. Kailangan may independent nga internet na connection. So kamo internet provider mo, please paki-submit. Sa sponsors ako'y bahala sa inyo ha, musikat yun mo. Trust me. Pakipasa sa iyong proposal, palihog lang. Actually, ready na tong PC, day. Ang problema man kay ang EBS na to nga internet, dagan mga tagagamit gud. Di Ang hina, di kaya. Uy. Maputol. So, nangnawagan ko dia sa mga internet provider. Labi na itong mga Paki-submit sa inyong proposal diri sa MOA para maka-live streaming ng MOR. Labi na itong taga-TFC. Or it's mahappy pod me kung kamo diha mismo namoy mga computer diha ta inyong gina-live stream ang MOA, just inform us para po na ilain makadungog mo tinabangay na lang ta ha. Magtinabangay na lang. Magtinabangay na lang ta, palihog lang oh. Kaluwi pa. Ang dami kasi mga taga-abroad na gusto maminog awards night. And, kung wala ko ilang trabaho, ako tanang ipang sidiray tanan sa DVD ng mga awards night na mo. Kani akong gumanggiyak drama edition. Karon. Masyado akong busy. Oh my God. Muna bitang wala na ako sa pamaw special kaya busy kayo. So wala na, minus na. So wala na, gamay na lang yung sweldo. Muna supportan ninyo ang jampak ha. O kato magpa-print ang t-shirt sa mga alumni yung sa ako na lang po. Bayuta. Saan kita dahil? Asan ako napadulungan? Nawala na ko. Ay, kato taga Roqueta City. Nga upat day sila. Alam mo, ganun talaga ngayon, in fairness, iba na talagang panahon ngayon. Mga babae na ang mga taksil. Ang mga bumumoga ng kinalmanan mo sa mga bayot. Sa bakla na lang kayo. Ang mawala sa inyo, kusog lang. Tanan, wala na. Saan namin mawala sa inyo? Milk of human kindness. Ay, pero naginan siya. Correct. Sa'yo, mapalitan mo bagong t-shirt. Load. Pwede siya na. Pwede mo eskwela na full load sa Bachelor of Science in t-shirt printing. Kanang di lang kayo, sila po full scholar sa kanang mga nursing. Ay, medyo mahal man. Full load mo hatas mami sa kanang Bachelor of Science in t-shirt printing. Or Bachelor of Science in vulcanizing. Pwede, full load. Major in big packeting. Ay! Live to, may gabi eh. Hello? Hello? Kasan eh? Piyoy. Ha? Piyoy. Yoy. Pila edad? 30.
30 anyos